Kanina katusok guys, naidugo na. Mas Majog buntang ninyong tanan ako na po ni Zizin Burst. Na napadmidari sa mga kuan guys, kusina. Arang naghanak ka yung ipusun. Kalat. Nagdengag naman ko. Na isa ka kaldero. Tama na nandiyan hapon. Hindi namang sigig dengag arong makatipid sa pan bagas. Sa ganan mo po na sila mga unong kanang naibahaw. Diyan giluto guys, repolyo. Nang gigisa. Nakaluto naman ko. Sadyo man ko nagluto. Na repolyo guys, ang gigisa. Kaya man ito'y sobrang adobo na mga atay na mahurot nja. Kaya may repolyo nga inatag sa silingan. Mo na laman na ang giluto. Tipid guys. Sa kanang naisudan. Gitagaan ni kanang na repolyo. Lami man ang repolyo. Kanang nagisahon ra. Samot na kanang naihap kukra. Lami na siya. Guys, mangipos ako dari sa mga lanisa kay hugaw. Kay ibutangan ni Junjun na si babaw og kanang na kay mga agud-ud. Ani man dani mga hug. Diyan ning limpyuhan ning lamisa kani daghang agud na nga hug. Kalat palagi ni guys. Nga muhang kanang kusina. Na pagiluhin-luan lamang pod kada adlaw ginagmay karong di pod kaadyo kuan ba kalat nja. Sige yan guys. Katiwas na po siya ang module. Nihatid na ninja karon dya. Magkuha na po siya pang next week nja. Next week ra ba? Ay karon ra bang Sabado? Sabado ba? O kanan ni Bernice. Agamang larga. Basta nagagadra ko nga si Ate Ruby Ramayang giagad. O kanang kano sa mi mularga. Saan man nagi nagka Bernice ug mularga na ta kanang mga module? Sa uban. Diyan na kami eskwela. Madyo na kay eskwela. Ato na kas buhol na juta ditong tatay magumaka anda man ka mo trabaho og juta. Ada. Manghipos ako guys dari mga kalat sa kuan na misa. Sino kaming kuya pila-pil man ka na kung sinunod ka na naisako guys kay ija sang tap-tap dari dia. Karong manekdek si dia si babaw di mga hagbang ag mga agad-ud. Karam magadyong hugawa dari magadyod mga hagbang ag mga kalat ug magdengag mi magbangan og hugaw. Mingkoy mo na po nga luksuhan arong mahagma na pud narong ag mga agay ay ana na pud dia mga hagbang. Ana kog panghipos dari skan guys kusina. Nagidunso na dito sa kananay likod. Nagkuhan sa mga basura. Ito yung gigawa si pangit, halaka pangit, tara na nimong tambuka. Hala. Halaka rang tambuka na nimo pangit, mag-diet ka. Oh? May blood unja ka, muliwat unja ka na si muhang amo, ngay blaron. Wala. Halaka. Ay tumboy kayang didi kini mo mura naglaki. Halaka pangit tara na nimong dako Dago na guys. Nambot na ka. Taas na si muhang balibo. Ay putli kini dito mura liyon. Mura nakaguan. Liyon. Panambok ito. Halaka may blood gani ka. Mura na nimong kadako. Wait, tasa pa ito. Pare mo no sa iyong mama. Higdabe. Bita na lang ang toto higdabe. Naku, lapad na oh. Wala, tambuka naman ako. Ha? Wala nang katambuk. Pareha ni ganda pa. Pareha dyan ang ganda nga. Nang nanambok dyan. Nakasakit. Wata. Isugin pa kayo. Isod na pa ka dyan iruan ni guys. Mamatay na ni palahian sa. Kaya tiguwang na siya. Bata pa man na. Upat ka to eh. Lupa daw. Daot begini siya rin. Tambuk din. Anting. Ang alaga na po mga alaga ng
iyon. Kaya kay Mana kag panglabog sa basura? mana. Mamanday na pud ko. Gwapo. Para nang tambol ka ni pangit, mura naglaki. Ha? Mura naglaki tanawon. Oo. Dili na. Kausod na mo kaw. Dili na. Ay lagi makalapok ko. Hawag ka munggay guys, namatay dyan si Jana. Kausod na ka, matumba na ang mga tanom. Guys, may bunta guys. Lapok-lapok ta din si gawas. Mana ma'am, may muso ko ma'am, mana. Amanday na pod. Kumana mo po kung panglimpyo sa kusina. Ano na dai? Nagbintahay daw Thank you lagi. naman. Aligo na ako kay muso ko na po pamanday. Ana ra mga dyan natin nabangay. Manday na po ko. Ma'am. Masa mo na siya magamping. Sa Japan ganito ron, ikaw dyan mo magtabang na mo. Kung baan kung naidaghag na ilo. May pa nag Wala mo ko bugsot sa kong sinira ko. Ano siya magamping, tagad ko na. Katawa naman ka. Ang kulbaan ako. Kung tagi ko ni. Hindi ko dyan sa trabaho ron. Hindi makatawa dahil ka, ikulbaan na rab ako. Ako sa doktor na. Iya. Magbitadain. Emergency. Emergency. Katawa naman ka ko, ikulbaan Ay sa unya ra na ang pulsa. Nangurog na rab ako. Hindi. Mapay pag managligo guys, dyan nakarat ko kay ining naog na dyan kalit na pakot ko na dyan nansan. Sige na magdalo. Tutang doktor lang. Hindi gamay ra mo ko na. Sa ura ba? Makakulbay? Mana ko natin muso diri. Muso totok. Pero nga. Sa katawa naman ka ko. Hindi ko ba na kong taman? Naman. Oo, sige pagdugo. Talawan ka ra. May tambutang betadine be. Ngimbit ako ka dyan sa trabaho ron. Piningan ka ganiha, gilaay ka. No, gilaay ka, iningan ka gilaay, nagtrabaho ka. Kung sa'yo natangatan mo, wala yung rin mo ang kamati mo, pahuway ka, di kayo pagsunin mo. Kaya, nagyaw-yaw na siya. Nagyaw-yaw ka. Betadine eh. Sisa, nyara. Ang taron pa. Gamay ra kayo. Ang paano ko. Kala na ko ba? Ano lang mo, hindi mo ka sa kong pakurba mo. Ako, iwan ko ba? Abinag na buslot. Abinag na buslot, pag-ijang kuan guys, agtang. Nagkarog ko sa kuan. Kulba kay kulbaan ba sa ko kanay nga nabangay kanang naidugo. Kulbaan ko natruma ko sa katunay sa una nga. Agtail po di mama nabutan sa soft drinks nga aron daka-kaadyo ka na nay samad amo patong gipatahi tulad to patahi tong tili mama sa una. Nung makita ko ganang naidugo, matruma ko. Kulbaan ko mapay paglilis na kinagikan ko naligo. Kahit kami sa doon na gidya ko nung agtang na kuan ko nung lansang. Nagtutog dugo. Ano ka? Hindi rin magkakatawa. Nervyoso kay ko. Hindi naman katawa. Pag ako hindi kulbaan ng tawa, sige na katawa. Hindi tayo itong bitalay. Gamay ra kayo. Pagtarong, bakit ang tanawin? Anak ka pa, nabuslo. Butangi. na. Ito yung magamay ra kayo. Wa mo kay. Masigam na. Like gamay ra kayo. Wa mo kay ko sa unang gyat sa kodriyo. Wala mo gani. Pilit na ni. Kadawan kay kay kabuslot ko no. Siyempre napakong, nabay napakong na din nabuslot. Nervyoso kay guys. Sug na napakong ragog kuan. Jotay. Kulbaan ko siya. Nervyoso kay guys. Nauntog ra jud gamay. Nauntog ra gani gamay ana. Tan na ko no. Ikaw ko may makakita dugo, di ba ka? Pakong na kong bak. Tingog mo. Napilit pa ba kaning banti? Dito.
sira ulo pa. Kapag ako nalipay, ang hirap nag-ngisi-ngisi. Pero eh. Wala, di ba? Yan, nasira ako yung lista. Ang dati na lang lumukong mo dyan. Parang ang tanga, nalipay ka nga yung ang tanga. Wala. Sa lansang. Di natawa ra mo ni mo. Tawa, parang na akong ba dyan. Di nakatawa kami. Gusto siguro kagatakihan ko. Basta itong takong sa phone. Hindi nagamot sa silin pa. Sa gamay rin, kaya na, mura na mag-nara mo. Nara mo. Hindi naman dispat nung kasi siguro may kulbana. Wala ko ikaw, magikulban ako yung sangilan. Pusa na ng basura. Saan ko yung hindi naman sinisi. Ay, ginoo ko guys. Ikulbaan dyan ko guys. Kaya habang matusok sa lansang agad. Kaya habang matusok sa agtang aglansang. Ay, lang sa nabali. Nabali na noong ang istorya. Saka kulba. Kaya habang kasi agtang matusok sa lansang. Pagdaanan na ako, nanay lang siyang ding katang butangan ako sa akong gloves ba, masangit. Yan na, pagkaya. Paglain ka mo ang paminaw nga, ladyan ka mo trabaho, mo ligot. Hindi ka mo ligot, Ay, makahuway ito ka. ay, ito. Ang tanawan sa mga nadangatan doon. Ay, ito ng Layla ay. Na tusok ang mga utang. Isang piso ba? Awag itang agtang guys. Nanay ko ang banhid. Labangan ko. Sa gamay ra siya, daghan magdugo. Siyempre, ang tang na, kahit ko ba yung utang. Yung tang ugahe ako, ugahe. Parang tanggay ko utang. Bakit sira ulo? Talawan kayo. Naidugo, kuya pandayon. Natruma ba siya ko katong na nasamad pud si mama nga arang nakakajug samad sa tili mama. Ang gidas ka na ni doktor gipatahi, tulo ka tahi. Kay nakuan sa soft drinks ba na Yung butong soft drinks, yung buto. matunga na disgrasya gijang tiil. Mo nang karon guys, makita kong dugo murag mangurog ko. Ikulban kung taman ganyan pag daw ni Junjun ingon siya nga agi siya ko nung natusok sa lansang. Kita ko nung mukatawa man ka. Hindi, dara dire ako tong ibton kay Namilo man ang takos kuan kananay nilabahan. Nga guys, ang tanong pamiluan kay nga man naghang nilabahan. Diyan nagkurog ko guys. Kung ginoo ko guys, nagkurog ko. Kita ko sa kanang naay agtang ni Junjun nga nagdagayday ang kanang naay dugo. Musaka ko no kustas guys, kaya ang tanawon tong lansa nga nakatusok sa ijahang agtang. Gakurog jud ko guys agang tuod basta makakita bito ko kanang naidugo kay kulbaan ako. Ang man ijahang gikuan guys trabaho. Asa? Pagsuong na ko rin. Pero, Nana. ay man, tumigaran. Nilan siyang gabi. Yeah. Asa man ko agi? Dili ito na biyo. Ito ka bi. Pagtanaw ito sa yung gitumban ng taon. Pagsuong na ko. Kanina katusok guys, naidugo na. Basig taman na dani Di pa ay. nakatusok. Dara ramang ko doon. Ibabaw ramang ko. Nauntog ramang ko. Nung taman malagi darig na inabasa. Siyempre, naikuhan. Basig taas na pagkatusok. Investigador ka na. Basig taas na pagkatusok ba? Wala, di mga tusok na pakong ramang god. Basig mubag na, ipaway sana pa. Okay. No, gamay ra no. Na po. Ala te oh, te, siya tao tati Gina, agi mo ang mangud te gahig o. Gay jud wagi kadultan lang. Ang taman malagi dari ag nabasa. Uloy. Ndoro ramang do. Sig taman diag natusok. Uloy. Jata ay ra ba? Juga Magpa-inject kag kuan oy, magpa-inject kag ganti tetanus. Ya. Pa-injectan mo ko na ganti tetanus nangingana kay taay. Hindi ka pato. Kung siya madangatan nimo sa mampod nimo, di man ka pato. Tunog jiji, pagtanaw ba? Di man ka pato. Ano, di Katas mo ko tumban? na. Magpa-inject kag ganti tetanus. Kaya. Pagtang na. Gamay na, wa mo ko itong natusok ng barina. Dako kayo. Yung barina ko dahil dako kayo, ang kumpuan. Taas guys, sarang kalata guys. Sige po sa trabaho ka na lang. Ha? Ha? Kaya ko itong natusok ng barina, ang tayo mo ko. Kasan lang na sa pool guys, ano na yung problema. Ay mo kabalaka, kaya nabalaka siya ko tawa. Ato nilipdihan kayo, mauntog na puta ni ate. Kinsa kay di kulbaan mo doon nimong nagdagay-day sa agtang ang dugo. Ang
daya. Ito. Imong papa ginatusok sa lansang. Ginawa man sa sarili kay body may ginawa na. Sa ginaktan Hindi na maibot, promise. Matabag din maibot. Hindi Ginag- na ginumaibot mo na. Nanja, ala pagkatraba ng kaway, jagakot, bisig di ka daog, dyan mo kalit nagbutos ubos. Lain na bigbood na. Kaya kay... Hindi ka nagutok ni, hindi na gamit ang utok ni. Ay, Ay, ka balik ka din. Waiting ka kaya kung Ano, diyo, mabang trip. pagta nasa kitong balay, patakot ko. Lusok kayo so. Yan, ulitin ba? Ikas gamay. So kaya ning ka na to, kay mahalap mo buhian na to, di mo ulit sa ubos. Nanja, kay gamay raman na yung gakot. Ay, nagsababo sa buwan. Alam sila sa nahulog. Nara ba na buslot ng agtang ni Papa, gi? Ha? Na buslot ng agtang ni Papa. Yung bako. Super saya na yan. Matras! Ako itong bukaryo, kaya ron ato na lang dito ang kuhan. Lisod magabas diya, may pagdriki. Mo gani, mo gani Ah, gani. ah, ayun. Right yun. Ay, sa katrabahan tito ang sigig papurma, oh. Tapos nag-purma diya. Oh, oh. Karsunis pa kuno siya. Kasulis din na, pajama mo na. Pagka, kasulis ko. Yatras kamay gi. Gi, dinigi. Yung sa paninga sistana, oy. Bunalan din na ron nawa. Anong tinapa? Ano kaya, anak daw ng tinapa, anak ka daw ng tinapa, gi. Pikas kamot gun, pikas kamot gun. Esa, baliw na ko kay... Uy, kusog na akong pikas kamot. Ay, ana, agyo ka. Oh. So, uy, kusok. Nang tinapa. Di, dapat doon ka kamot lagi. Huwag ko Oh, yung gulit hikot ako. be. Tapos may pamahikot din. Ang ang ningawid na migking. Ana. Ito guys, tabang kong papa guys. Gunit ko. Namigking good maghawid. Sus, Maria Josep ning anaka. Gunit, gunit, gunit. Pikas kamot gunit ha, pikas gunit ha. Nabarabag mo gunit o kamot sa ijang uyab. Parang ka, hugot mo hawid. Huh? Isa. Hawa. Hindi ko ni Pap. Ay, itong binayo. Tinood no? Diri na tunog. Tinood ka no? Angat yun. Hindi ka tawa naman. Ay, diyok ba? Kaya ron dili mo. Ay, samok be. Karong bagiyan. Iyang idoot ba? Ganyan sa baril. Idoot giyan ay sig katawa diyo. Mga ko din. Ganyan sa kanan si Jang. Ikaw rin pa pang kanong ganyan. Kita pa naman niya. Ipakililay. Ganyan sa kanan si Jang. Namuot man tinood na ikan ka no? Buhay ka no? No. Diba? No. Baka dito ako. Maghawid sa kamot, grabe nga guta. Magpawirin ni Papa. Mamigking. Ya, bunahan. Butasan ito. Nga si pamapha. Buta po na siya. Ligyan. Hala. Hala, ning bagyo na. Parang kasi gagangin. Ubi daw. Ikaw naman yung magkuha na. Igor ka magunit. Ako kayo nag... Nawa? Hawa. Nawa. Naturang ito. Niangat. Ay, nag-angat lang. Yan ako yung ngatig mo. Action nakagbukduk. Igdugi ka. Nagangat na ko siya. Nakuha paglansang. Naglagot. Sige, angat. Pag din ako gangat, siya pa dito. Nakuha pa martilyo. Ay, giyot. O, nanawasok na diyan. Ingon ka doot pataas. Pataas gawin na yan. Gidot. Padulong. Ayun na ako. Magisiman. Sige na buhay. Uy, may mga akong kamutungan na oh. Ay, sa guli katawa kayo dito. Si mama! Liti ba na? Kung ito may rata. Wala mo na sinjo ang kuwan. Yeah, Trabaho. ito ka. Una gani. Na sila dito guys. Oh. Asa man di ko maguni? Debo sila. Narequest pan guys silong kay mag-edit ko. Mas giyan guys, so nagpalit sila snack si Jang Papa. Kana ray mo. Kana rabit mo katawa man ka. Ganong kanira? Kana imo. Fuji bar? Then ako ani. Dayon kapapa naman ni siyempre mas palabig yun sa panday na maglamit og timo din panday usara kabok ning tubig wa ka bloy. Snack na Dog! kuno pa. Dong. Oh, kanilang kaya sa budget eh. Ba't yan, himog nonggi? Magpawiran rabas. Papanday ni Papa.
Kaya wala ba'y kusog? Yeah. Nasa ni mo? Nabak naman ni mo ang Ayaw, katulad. bigyan mo maulo sa. Sapa mo kung cute. Black hole. Nabak. Black hole. Oh. Nabak pagbilaan, nabak pagagtang. Patanawon pa si mo ang agtang pa. Wa na manggod, sigtanaw kay mo nervous ka. Wa manggod ka aron ka. Patanawon sa. Wala magdugo. Tangtang nga yung ulo niya.